Straight to the point. Okay, ato tagad pagtagad mahigala to mga isgutanan karon buntaga. At least mga kagalaan medyo makaginhawa-ginhawa taon ta. Kay kagahapon ato sa sesyon sa provincial board, wa na mga higala may isguti ang 1.2 billion pesos. Bita-bita taon. Pero di pa kita hingpit nga makaginhawa hangtod nga di pa maabot ang June 30. Kay pila pagod ka Lunes, humana ang Lunes gahapon, June 2. Napa may upat ka Lunes. Regular sessions man na. Napay pizza 9, pizza 16, pizza 23, napay pizza 30. Kanang pizza 30 manaog nas Gwen, pero Lunes mangyapon na. Pero di na siguro maminaw sa mga board members ana dayo saro naman lang sad usa ka adlaw na lang gyud, ha. So napatay ko batayanan. Unya karon kanang pipila ka mga adlaw mo kalit nagpatawag og special session. Mao nga mga subuanon magbantay lang gihapon taron, bida. Alas sige lang tag recharge sa tong battery ani. Dili pwede kita rin sa media mahigala malubat bitaw ta, ni kalubat nato mamata lang tag usa ka adlaw o sa kabuntag nga wa na 1.2 billion. Napasar na mga higala. Pero nagpakita kagahapon og maayo nga mga senyales ang ato mga membro sa provincial board, ha. Kay didto mahigala ato mga reporters gipakubiran ako dito, ala bantayan ninyo dito ha. Kay basin og unsa ilang buhaton. So gahapon medyo laay to day. Medyo mingaw-mingaw ra ha kay wa mga higalay mga kuan. Ang ato ba lang kanana ang unsa bay maayo para sa katawhan. Mao man ni ato ba. So kini ni ang hopefully sunod nga session magbantay na punta. Wala ba ta kita sa agenda. Sa sunod session pizza 9. Okay ra mo rem ang atong coverage team rem. Pizza 9 bantayan ha. Pizza 16 o pizza 23. O of course kanang pizza 30 siyempre, coverage kita na kay musugod na magsakas pamila dito sa kining Kapitulyo. Mao kana nga ang good news ani manggod sa ako nang gisuwat sa kong kolom last Friday nga ato may galang gikomentaryohan ng provincial board pero dunay good news nga mo kuan mo diha mo redeem mo sa inyong kaugalingon kay ang tanang Cebuano nakibaw man nga gihimo mong rubber stamp ni Gwen. Mamanay prangka-prangka pag-istorya, di na lang ta magbinaot ba? Di na ta magsudlan na is bulsa. Kung na mo'y chance nga mo redeem sa inyong kaugalingon. O gahapon nga inyong ipakita, medyo sugod-sugod na. Kaya nga naman, kita mga higala sa media, mga komentaryo ta sa angay komentaryuhan. Ang dili angay, di ba sa tamang komentaryo? For example, kanalang daan si Raul Bacaltos, akong nahibawan, nga misulti yun sa Raul Bacaltos, nga og ila mga higalang ipugos pagpasar ka ng 1.2 billion dili sa mabutar na so kana nagpakita nga ayaw sakto nang kang Raul Bacaltos no mo na nga kanang mga katawhan sa first district moingon ko nga wa mo masayop nga inyong gibutaran kana si Raul Bacaltos diha Straight to the point. isip board member ninyo mo na mo tingog sa mga tao ba kita ka sa first district grabing tingog sa piltipildihang Gwen din ha. Nagpasabot nga mga tao di na ganahang Gwen, Straight to the point. Nagpasabot nga mga tao wa na isalig ni Gwen, dito na ni salig ni Pambari 4. So kung ikaw mo represent ana mga tauhan na diha, nya musukwahi ka sa gusto sa mga tao, delikado ka, ikaw may sunod hukman. So mo kana nga talawagod ang mapa, ipakita ko mapa names, gamay lang names. Katong mapa na to nga kanana ang asal daog si Pam o asal ni daog si kini ni ang Gwen. Katong blue ba o green? Apa to? Ay, pakita lang ko balik. O ikaw, board member anang first district, kani asa man dapit, na green-green man na sa to ba, kung board member ka ng first district, mo represent ka sa mga tao diha, tingog sa katawhan, o sabay tingog sa katawhan ka ng first district lang na, gikan sa Talisay, all the way, nga ito mahigala sa Cebu nga, second district, third district. Tanaw, kung makita nimo ang voice mga higala sa mga tao, wa na ganahing Gwen. Gipulihan san pamila. So kung ikaw may board member din handapita, medyo mo kuan gyud kagamay nga moadto ko sa provincial board mo tingog ko para sa katawhan. Ay pag tingog-tingog og imo nga kini ni ang gidiktahan kang Gwen. So doon na pa'y panahon sa pag-redeem sa kaugalingon. Sumo ka na nga okay itong ilang ipakita kagahapon nga mga senyales sa provincial board. Kaya mo man prangka-prangka pagka-istorya mga higala ba? Kana ganis Davide sa akong tanaw lang ha. Sa akong tanaw kanas Davide giluod naman ang Gwen sa iyang liderato. Straight to the point. Ako mismo mahigala nag-observe sa panggobyerno ni Gwen Garcia giluod ko
Nining Gwen Garcia. Prangka lang. Straight to the point. Mao pala sa Davide akong tanaw. Kaya mo na, kung imong balikan god, giunsa na sa Davide mahigala. Imagine ka mga kaigalan, graduar ka na sa UP Dilimanday, graduar ka na sa University of San Carlos, unya paghuman, gibuli siya og maayo diha. Unsa man niya hitabong Davide in town? Why committee, wa mga higala di maka-appeals deliberation, wa tanan. Ang iya paghapak lang sa gavel diha sa provincial board. Tanawag ko ng house rules, mga higalang giusab nila, para kang Davide lang. Asa man kakakita sa tibuok Pilipinas, ana nga inyong presiding officer, vice governor, gikuhaan mahigalang mga pako. Muna pang kang pagkastorya. Karas Davide. Sa tanang gobernador o sa tanang vice-gobernador, sukad katukuran sa Sugbo, nga nahimong probinsya kini, unang higayon, nga si Davide mahigala, may vice-governor nga, kaingon kag, usay, sukol Davide, makaingon ka ba, or maluoy na ba lang kang Davide hinoon, or sa baday? Mura kag, wa na lang niya barugi ang iyang ambot ba og iyala magagipili baka na lang niya nga wa na lang gigubot inday kin. Mao kana nga tan-aw nako. Kini prangka-prangkang istorya ha. Si Davide mga higala gi-ofera ng Gwen ambot og unsang pagka-offer. Offer baka may galang tininuod or baka agi respetar lang. Nga himuon niyang running mate. Karon nga eleksyon, himuon niyang running mate. Sa to pa mabutang unta, ako bitang gipangutanas Davide, ni Ari man as Davide na to, kay nidagan man nag congressman dito, may gala second district din, no? Oh. Dili ba nato nang interview? Nga ngano man nga nidagan magka-congressman dito nga, ang imong kuntas galyos. Incumbent congressman, wa kay kasiguruhan dito, na kuhan yun ang akong analysis daan, ha? Ako nang gitanaw dan, dakong kumbatihuno ni mo dito, mudaog ka gani sa second district, kana, kuhan yun na, dakong bonus mo na, pero sultian ta ka sa akong observation mismo. Incumbent congressman ng imong kontra dito, may kwarta. Di man na magpapili si Antuno. Dili ko karet gani day og 50-50 nila day. Prangka lang pagka-istorya ko, delikado ka dito sa second district. Ngari unta ka sa province, vice governor ka, labi pa, daog ka og vice governor for how many times na kung gobernador, daog ka, pagka vice gobernador, daog ka, karon gi-offeran kang Gwen mas dakog chance nga, sure ball ka na. Sure winner ka na. Straight to the point. Davide taon may gala. Sige lang pil, kaya adto lang kuno siya dito. Sabot ka mas ako. Kaya kini Davide, tantanaw ko Davide. Pag, medyo butanon ni Davide. Ha? Pero usahay ka na butanon niya. Magpatamak lang sa ba. Mamala kong tanaw Davide, pero yakuan lang ba? Ha? Medyo kuan ligdong man si Davide day. Ang iya lang nga sobraan po niya nga kuan mo lang Sok Fernandez ba nga buutan masubraan ka buutan usay tamak-tamakan po ka. Dili lalim na oy. Pero tanaw nako kanas Davide sakit dughan ana. Nganong giin-ana man ka intawon diya sa kuan. Sa tanang provincial vice governor si Davide ray in ana. Amot ha, sulti ko kung asa dapit sa Pilipinas nga inanang vice governor nga tighapak ra gabil. Mag-preside na og meeting. Pila ra ba mga higala og mao naman lang gani na nga mohapak lang sa gabil ana. Pwede man lang magbutang ng mog AI nga vice governor bitaw. Sa man day pila ba call to order ana. Kanang read the minutes. Madara man sa AI na. Madara man sa AI nagmula isulti. Total, di kahuman. There being no other matters to discuss, the session is hereby adjourned. Man, ang kang Davide di maka-appeal sa deliberation, di maka-appeal sa debate, wa manghigalay, wa tanan. Ang iya pag preside na og paghapak sa gabil. Asa man mo nga mangita sa history sa Cebu province, si Davide Ray vice governor nga nainana. Asa mo mangitag presiding official nga ginana. Grabiha ka kuan ay nata sa richest province kuno, premier nga probinsya mahigala natay vice gobernador nga giinana mga sukintig paminaw. Kana si Davide ra mga higala mo na
hitabo ngin anak mga sukid di paminaw. Biting dili malalim na, ha? Og mauhon naman lang na nga wa gyud role mahigalang lain tighapak las gabil og magpreside din ha. Sakto bitaw nang mabutang na lagi AI siguro. Mabutang nag robot din ba? Total sayo naman ang ikwanday, ha? Mayroon lang robot, the session is now called to order. The secretary will now call the roll. Pwede ra AI na lang atong gamiton kung maohon man lang gani na. Straight to the point. Mao kanas Davide, giluod na mahigalang Gwen sa akong tan-aw ba sa iyang panggobernong Gwen. Ako mismo naglantaw ko mahigalan naniid ko ni Gwen Garcia. Luod kayo. Kinis Gwen Garcia luod ang iyang panggoberno. Straight to the point. Ah, mo naghihimo ni Davide mga sukid di paminaw. Imagine ka anang hitabua. So, kung imong gong tanawon mahigala unsa ka sakit kanas Davide mahigala makaingon bitaw ka nga nasubraan pud niya nga magpaubos sa day ba. Gobernador si Davide mahigala 2013 day no. Siya gobernador, daog siya. Siya gobernador 2016. Pagdaga ni magpali anang 2019, kung mahinumdo mo. Sitting governor Gonas Davide, mo to'y masakit-sakit yun taray. Pero willing siyang ni slide down. Ni dagan sa gihimo na nasang running mate ni magpali nga vice governor, kinumdo mo. Straight to the point. Isa may contract na time, Gwen Garcia ang midagan o gobernador. Si Davide nga maoy sitting governor at the time, incumbent governor, ni slide down. Asa mo mangita na? Nidagan og vice governor kasi magpali, mo'y nidagan og gobernador. Kay atong panahon na magod, nagpalakasan man sa dito sa Davao day. Kay Duterte tayo man na. Kanya ingo man nga, si magpali basin og maka so dito sa Duterte Circle. Kusog kay Duterte. So, si Davide, di man gud magpasip-sip sa Davide day. Di ni kamao mo kuan yun. Mo ni kinaiya po ni Davide. Di pa siya madulduol. Kinsa magpali, madulduol man dito. Nalupig lang sa kamada ni Gwen. Si Gwen good mga higala mo ay naka-show dito sa circle sa mga Duterte. Mo nang gisuportaran man sa mga Duterte. Nya tungod ana, si Davide slide down. Nidagan sa vice governor na langgod. Mo to sakit sa paminaon day. Pero ngano nga gidawat man ang Davide, nganong kaya man niya. Nga gi-offeran siyang magpali. Imagine ka, wa mo malipong niya. Si magpali vice governor daykin. Ni offer ni Davide nga ikaw lang akong running mate, mag-vice gov ka lang nako, ako mo daga governor. Nganong nakaya man niya nga iyang gidawat? Tungod kay tan-aw ko o maghisgot ka sa prinsipyo o mga values, at least magpali day. Medyo tan-aw niyang values ni magpali ba? Kanabang magkauban bitaw ta? Kabantay mo? Di magkaganahan makikuban og ang inyong values layo kayos tinuod. Ikaw mo tarong ka niya mong kauban, piti kakawatan pananglitan. Ha? Example ko lang ni ha. Ay mong kauban tulisan, kawatan. Di ba ka? Mag-uban ng mga kawatan, mag-uban ng mga tulisan. Di man ka makikuban, lahi-lahi man tagbalhibo. Tanaw na ko, nganong nakaya ni Davide, dili lalim na ha, balikan na to 2019, Gwen Garcia ang iyang running mate si Daphne Salimbangon. Mo nidaga governor. Si magpali at the time nga vice governor hindi kinumdog ka. Vice governor mo nidaga no governor. Unya pagdaga ng governor gihimo niyang running mate Davide. Nganong nisugot si Davide? Nga at the time from governor gug ka, gihimo lang kang running mate, gihimo padaganon kag vice governor. Nganong nakaya niya? Tanaw na ko mahigala. May matuon pa niya sa magpali, tanaw niya okay lang. Kana bang matuon ko pa ni. O si dagan. Napildi si magpali. Ni daog si Gwen, pildi si magpali. Pero daog si Davide, pildi si Salimbangon, nga running mate ni Gwen. Straight to the point. So nagkuyog mahigalas Kapitolyo si Gwen Garcia o si Davide managlahi sila o partido. Nakaron, fast forward, ni anang 2022, si Gwen man na mahigalay incumbent, nidagan gyapon siya o gobernador, kisa kontra niya, Is Durano. Nomdo mo? Si Is Durano iyang kontra. Kinsa may running mate ni Is Durano? Si Davide, mo iyang running mate. Oh, pildi si Is Durano ni Gwen, ang running mate ni Gwen at the time, kato si Hirosa, pildi si Is Durano, daog si Gwen. Pero daog yapon si Davide. Ngano ni sugot mas Davide nga, tanaw na ko dahil ang pinakasakit na ito Davide ba? Katong gihimo siyang running mate ni magpali. Pag-abot ni Is Durano, medyo di pa ganit tingali kay sakit kay
tanaw si Isdurano, political figure man sigud nya klaro. Katos magpali mahigala, in fact ni mga magpali, mga tao ra man sa mga Durano. So tanaw niya medyo okay. Tanaw siguro niya magmadada pa na si Is kay kana mo kung number 1 gud kana magkuyog mo, ang values mo ninyo. Ha? Di magkaganahan mo kuyog kag pwede ka maka mingle pero murag lahi man mo daan gyud. Lahi man ming amo. So okay siya. Gihimo sang running mate ni Is Durano, okay siya. So pag election, daog si Gwen gihapon, pildi si Is Durano. Pero pildi ang running mate ni Gwen, daog si Davide. Oh. Karon mga higala nga election, si Gwen matud pa ni offer na ni Davide nga sige naman sa uban day. Ni offer na sa Davide nga kita na kuyog. Okay ka, ikaw may akong running mate pagka vice gobernador. Wa mo sugot sa Davide. Sure win ang talas Davide na day. Ako sa giingnan rin prangkang pagkastorya. Pag during advertisement, di pangutanan ako, nganong di man kamukuan, nga sure win man takan ni Gwen. Sa di lang ko. Dagan ka congressman dito sa 2nd District, dili sure kang winner dito. In fact, kung ako may pa-evaluate at that time, mahigala, pildi hunon ka dito. Sa 2nd District. Kay kontra ni mo incumbent congressman, di man magpapiri putos galyos. May kwarta dekin, may mga leaders, dili magpapiri sa na dito. Nya Davide, wagoy kwarta ni mga higala nga saligan in town. Ngano man nga, iya mang gipili, bahalag pilihunon siya dito, kung sa siguradong daog unta siya nga magpartners ng Gwen. Nganong wa man niya pilian na. Straight to the point. Sa akong tanaw, may kala giluod sang Gwen. Ha? Giluod sa liderato ining Gwen Garcia. Kaya bisa ako bitaw mismo, nagtanaw ko may gala ka ng iyang lideratong Gwen, kaluod na lang yun kaayo sa iyang panggobyerno. Straight to the point. Muna prangka-prangka pag-istorya, ha? Wa mo sugod sa Davide nga sure win unta siya. Ha? Ngano kasabot man sa mga higala nga kamong naa sa provincial board, kibaw mo ba? Inyo lang ang giluom na diha. Giluom lang na grabe mga saba sa Gwen mga higala pida, hasta mga mayor pangasabaan pa mga sukid dig paminaw. Straight to the point. Bisag kin sa iyang ikatubang mga higala nga kon, kahawd na lang gyud kayo. Hasta ang media, hala. O makapangasaba. Ha? Tingil ngiga kayo mga sukid dig paminaw. Straight to the point. So si Davide, mo di lang gusto gubot si Davide. Nasubraan po ng imo Davide noon, no? Tanaw na ko medyo butan mo si Davide ba, pero usahay day okay na lang sa tamak-tamakan po siya. Kining nahitabo niya gitamag-tamakan pero di na siguro niya kaya pa. Kining iya medyo graceful exit siguro niya day. Akong tanaw ha. Sige lang pildi ko dito basta malipayon ra ko. Kay kung mudaog, sure winner ka, nya mao gyapon imong madangatan, makig-uban kang Gwen Garcia, naka mahigalan niya nga himuon kang itoy, ha? Itoy-itoy ka ni Gwen. Prangka-prangka pa istorya, ha? Wa man kay kalipay. Ngano man, mura man kag robot mga sukid tig paminaw. Kana kung gihimo kang vice governor ha nga, may pay nagbutang na sa AI diha. Pila na ba na pag-preside og meeting? Ha? Mao ra gyud iyang kwan. So, tanaw niya mag-unsa man. Mubalik ka pagka civilian pero gawas nun ka? Ha? Or naa ka diha mga higala dako kang official pero nahimo kang itoy. Wa ka mahigalay freedom. Kay mo man nagingon sa philosophy ang botog kay namdong pa ba ko ha? Nga ang kinibitaw ni Amanta o nga rin sa philosophy lecture sa akong professor sa una kanos Bert Canada nga kitagod na bilong ta sa animal kingdom ba animal man tantanan kini ganing tao may gala nabilong man ta sa animal kay kon man ta mammals man ta og imong tan-aw ng kategory pero sa animals dunay duha ka klase dunay mga higalay brute og dunay tao mga kaigalaan. Unsa man ning tao do na say freedom and intellect. Pero kining brute pwede na sa guyuron og asa dapit mahigala guyuron guyod okay. Pero ang tao di pwede nimong higdan guyuron bisag asa kay do na say freedom and intellect. Og wa na ganin nimo ang freedom and intellect mga sukid tig paminaw. Naisama na kas mananap mga higala nga kategory ang mga mananap mga sukid tig paminaw dili kana tao nga kategory mga sukid tig paminaw. Mo ni tan-aw na kung di madawat ni Davide, ha? Di madawat. Nguna nga ang provincial board gahapon at least bita-bita ha, di pa gyapon ta kumpiyansa kay pa June 30. Di pakita na sila og mga senyales nga mousab na sila silang kaugalingon.
Ayaw mong sugot nga padayonon mong himuong itoy ni Gwen Garcia. Komentarista na walang kinatatakutan sa ngalan ng katotohanan. Attorney Rufil Fernandez Banyog sa Straight to the Point.